Mayong buntagalang sa tanan ng mga kaiksunan o shalom sa tanan ng mga sulid lunaryan. Nining atak na sa kabuntagon, adlaw karon nga Miyerkules sa Gregorian calendar. Apan sa tanan nga mga sulid lunaryan, ania kita sa bulan sa Siban. Ikatulong bulan sa maong tuig sumala sa creation calendar. Sa Yahuas calendar, wala nato talikdi ang maong kalendaryo ni Amahang Yahuwa. Nga din kadaghanan sa mga katawhan karon nahimong mga buta sa maong kalendaryo, nahimong buta sa pagtuo nga ang unang sugo naa diha makita sa maong kalendaryo ni Amahang Yahuwa. Unsa gani ang unang sugo? Let them be for sign. Ikaw ug ako, kung ikaw tao, ginasugo ikaw sa pagbuhat ni ini nga himuon natong ilanan. Wala siya magsugo ngadto sa Gregorian calendar nga Saturday always a Sabat. Mao kana siya mga higala nga daghan kayo karong nabutaan nga mismo sa akong kinabuhi sa unang mga panahon usa ko kaaktibo sa maong bulwaton. Naabot ko og mati, naabot ko og kamigin tungod lang sa pagmaong bulwaton nga di ay nabutaan ko sa ako nga pagtuo. Ako ihatag kaninyo ang ako nga experience nga usa ka tawo nga maalam nga buot mulikay sa pagdawat sa maong kamatuoran. Nganong nakaingon ko nga maalam? Kay mismo gihatag na nako ang tanan nako nga mga witness o kung saksi aron lang gyud unta siya motuo. Apan dili gyud mulikay gyud siya nga dili gyud siya modawat. Ako naron ihatag ang maong experience og ang atong oras hapit na ang alas 9:30. Bosa wala tay mahimo nga kanta karon. Moderitso ta sa ato nga pagtuon. Kay ang ato nga pagtuon nindot kayo ang iyang uluhan. Unsa ganito? Except a man be born again, he cannot see the kingdom of Allah. No? Gawas ko ng tao, dili igaanak pag-usab sa tubig, dili siya makakita sa Allah. Mao kini siya ang atong naisgutan karon. Og daghan ang nagahulat niini labi na sa akong amigo sa Lugait nga nagasige siya og forward sa mao nga message og nagapantay siya kanunay sa ato nga live. Kada adlaw ga forward siya og ebanghelyo sa ako nga cellphone. Bosa hinaot pa, gaw naa karon sa imong nga lingkuranan uban sa imong mga notebook og ballpen. Kung wala kay ballpen diha og lapis, pangita dihag uling aron nga masunod nimo ang maong mga teksto. Bosa atong ihangad ang atong mga ulo uban ang pagbayaw sa ato nga mga kamot. Amahang Yahuwa, Amahang Yahuwa, Amahang Yahuwa, ikaw mao ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob, ug amo usab ikaw nga aluwa niining takna sa kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Ani ana usab ang among mga kamot nagapayaw diha sa kalangitan. Andam sa pagdawat sa pinasahi nga panalangin nga imong igabubo nining adlaw karon. Usa ka pinasahi
nga din ang maong panalangin imong gitakpan sulod sa unong kaadlaw og nining ikapito imong giablihan ang kalangitan ug ang tanan karon nga nagahimo sa pagdalaig sama sa pagdalaig sa mga apostoles sa unang mga panahon nga nadawat nila ang maong pinasahi nga kaalam nga mao ang kaalam sa espiritu ug sila nagapanulti og lain-laing mga pinulungan busa amahang Yaowa kutob karon sa nagapatalingog bisan siya usa ka tagalaing nasod nga ang mga pulong nga iyang mabati mauusab ang pinulungan sumala sa iya nga naandan. Amahang Yaowa, daghan pang mga butang nga dili malitok sa among mga ngabil. Ikaw lamang ang magapuno niini aron sa pag-abli sa tagsa karon nga nagapatalingog sa mga kasing-kasing. Amo kining ginapangayo pinaagi sa imong ngalan, mainguman sa ngalan usab ni Rabbi Yaosya nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Og sa ikaduhang higayon, shout out sa tanan karon nga ania nagauban sa pagbantay alang sa duga nga pagtuon nato diya sa ato nga mga Biblia. Tungod kay wala mantay kanang kanta mo diretso ta sa ato nga pagtuon. Atong hinumduman ang ato nga pagtuon ni atong miaging igpapahulay nga gidala sa ato nga health lecturer si Madam Leti Montuerto Suarez nga nagahisgot siya og may tungod sumayong panglawas og atong naibaluan nga atong nasayran nga adunay 7 ka pilar health tips. Pila gani? 7 ug mahinangyuan pang 5. Kay gikinahanglan sa usa ka tawo nga adunay kauswagan sa iya nga panglawas ug maingon man diya sa iyang kalag. Adunay mga tawo nga nagauswag ang panglawas pero matod pa sa hinilunggo nagparaos-os ang kalag. Di ba? Imong makita apan adunay daot og lawas nga imong makita apan nagauswag ang kalag. Pero mas maayo nga nagauswag matod pa ni Apostol San Juan nga kung nagamauswagon ang imong lawas nagamauswagon usab ang imong kalag. Apan sa hubad sa uban nga mga theologians nga ang kalag mao kini ang atong lawas. Di ba? Apan di nag-specify nga ang kalag ug lawas adunay kalainan sab. Ang kalag gipoint ngadto sa espiritu. Apan kung moadto ka sa Henesis, ang kalag diha nagahisgot sa imong lawas. Mao na siya nga kung aduna tay dili maayong panglawas nga makita apan sa espirituhanon kini nagauswag. Pila ganito? 7 ang gikinahanglan sa ato pa kung pananglitan makubsan ka og usa. Duna nalay unom. Ang imong maayong panglawas nagaus-us na. Labi na siguro katong hangyo nga 5. Nga kung bipihan ka tingali nalanang siguro sa 70/100 ang imong dugo. Mao na siya mga higala nga si San David ang iyang pag-ampo sulod sa usa ka adlaw adunay 7. Inyo nang mabasa diha sa Salmo 119 chapter na siya. Nakalibot ko sa mga verse nga mabasa nimo na diha nga si David
hilabihan nga pagampo. 7 na kumpleto niya ang health tips. Kamo, nakahimo ba mo og bisag kaduha na lang o kung katulo so sa kaadlaw? Ha? Ngani, bisan ngani sa pagkaon, murag diretso na lang dayon hungit, wa nay ampo-ampo. Unya, sa atusab nga pagkatulog, matod pa sa uban, mas may pang iro, kay mutuyok pagkatulog. Dayon higda. Ingon niya na, usahay makalimuta. Makalimuta tungod kay aniya kanato ang maong pagkatawhanon. Muadto ta sa atong experience kay hapit na ang alas 9:30. Kining usa ka tawo hilabihan namo nga sharing. Ning komentaryo siya sa ako nga comments diha sa Three Angels Gospel. Nga blinded believers. Saturday Sabbath is a deceitful Sabbath. Kining usa ka tawo nganlan ko na lang ni total ni aman sa cellphone. Mao si Bernard Marquez. Brother ko nagapatalingho ka karon. Maalam ka nga pagkatao. Wala nako makuha ang tanan nimo nga mga kanang rason o kung palibad nga dili ka mo admit sa imong kaugalingon. Kay tingali mahadlo ka nga ang ikaw nga usa ka modelo diya sa mga iglesia. Usa ko sa mga top fan kauban mi ni Liklay nga taga Masbate. Tingali nakita ninyo niya sa among reel. Naadi ang among picture kauban sa akong misis og sila sab mga misis si Lik Anlay. Nasa reel na. Og usa ni siya si tingali ang ako nga komentaryo gi-forward ni Lik Anlay kay sinaligan siguro sabni diya sa maong iglesia sa Masbate. Hilabihan namong argumento. Nagkot lang ko og usa ka parte sa maong depensa niya. Ako ning i-post on niya ang ako nga gihatag nga mga witness aron lang gyud siya unta mo dawat sa maong kamatuoran. Niya ang ako nga gi-quote sa iya nga depensa. Your very own use of the word Yahuwah. Unsa gani kuno? Ako kunong gigamit sa akong kaugalingon ang pulong Yahuwah. That can be read. Kan ra ba? Dili kan. Doon ang taniti. Basic clerical error ni siya. Sayang pag-type. Apan, dili may tabo nga clerical tungod kay kaduha kini niya ang kan. That can be read in the original text of the Bible. Na karon ato nang hubaron ron nga mabasa man diha sa original nga Bible kay kan man do na unta ni ti kan not unta na mo na nga brother nadugay nimong tsatsa ko imong gi tinagalog
Busa. Atong balikon nga dili kuno nagagamit og mga pulong nga yauwa nga dili mabasa. Ato lang ingon ana, pero kaning imong text ra ba nag-ingon nga can be read. Ako na lang ang maingon nga cannot be read. Dili mabasa sa original nga text of the Bible. Busa akong gireply sa imo kung imo nang mabasa nga transliteration o translation is different. Nagforward ko sa imo, ako kang giingnan nga dili nimo mabasa diha sa Biblia nga pagan. Unsa na ang Biblia? Usa ka pagan translator. Dili na mabasa ang maong original nga ngalan nga Yahuwah. Ngano? Adunay pasidaan sa Exodo 20 versikulo 7. Unsay gisulti? Thou shalt not take my name in vain. Ayaw usa kana kabalaod. Ayaw pagkuha ang akong ngalan nga vain, kawang. Apan ang hubad sa Binisaya kanang vain, pasipala baya na. Sa ato pa blasphemy o kung blasphemous. Mao na siya. Mao na nga gikinahanglan kanato mga kaigalaan o mga kaigsunan ko. Nga atong bantayan. Imong gipakita ang imong kaugalingon. Nasa context na. Imong gipakita nga ikaw full og ikaw usa ka iglesia nga Laodicea. Unsa gani ang kinabuhi sa Laodicea? Ako dato og walay nakulang kanako. Mauna sa ikaw, Bernard. Nagpakita ka sa imong kaugalingon nga ikaw napuno unknowingly nothing. Ako nang giforward kanimo nga ang Lord God Jesus Baal names. Pero ang imong gichat nako personal name. Ingon kanako nga dili kana siya ang Lord God, dili kana sa personal name. Ko please reread my statement. I am not mentioning personal name. Title name na siya. Nakaibalo ko nga kanang Lord o God, title name na siya. Dili ka na personal name. O kana siya ang Lord o God, mao ang Baal. O kinsa si Baal? Mao si Hasyatan sa Hebrew. O giforward usab nako nimo ang ako nga mga witness o kon isips saksi nga sa Latin o Greek ang Jesus usa ka baboy. Usa ka yutanong baboy aron lang gyud ka masayod. Apan wala gyud akong nakita. Busa ningon ko nga we stop our sharing. Nga matod pa ni San Pablo nga palayo diha tungod kay ang imong pagpamatuod dili nila dawaton. Unsay gisulti ni Pablo? Palayo. Mao na depende na nimo kung imo bang dawaton ang maong kamatuoran. Pero ako nang i-post karon ang tanan nato nga sharing.
aron daghan ang makaibalo kini si Liklay nakaibalo na na. Ako nang i-post aron daghan ang makaibalo. Ingon ni ana mga hikaygalaan o mga kaigsunan. Busa ang ato karon nga topic, except a man be born again, he cannot see the kingdom of Alua. Kumusta? Gianak ba kamo pag-usap? Aduna kunoy nagparibaptize. Apan ang pagribaptize maulang gihapon. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Wa gihapon gikaanak. Nga naman, kay kung ikaw gikaanak, matod pa sa unang Pedro, kung ikaw gikaanak, na ikaw nakailak kaniya, o siya nakailak kanimo. Nan karon, nakailak ka ba sa matod nga ngalan sa man? Wala. Kay Lord and God Jesus lang gyapon ang gisangpit. Mao bitaw hinungdan nga wa na mamalik ang among mga higala diri. Kaya nga atong health lecturer atakihon dayon niya sa ngalan. Kaya ang ilang ngalan mauman si Jehovah. Ug mao kana ang nasulat diya sa inyong mga Biblia nga usa ka corruption, usa ka pagano nga Biblia nga mga translator, mga pagan. Ni akong Biblia nga original, nga mao ang scripture. Nga angalan mao gyud ang Yaowa. Og aduna sab koy scripture nga dili Yaowa ngalan kundi ancient Hebrew letters. Nan karon kung nakasabot pa unta si Bernard nga kanabang gitawag og transliteration, walay pagkausab sa maong mga letters. Ang G nga Jehovah kaya gusto ko nung nga ngalan mao kanang Yahweh. Nakaibalo dahil siya nga Yahweh. Akong i-forward kanimo nga in every letters there's no W, there's no O, there's no I, there's no J. Unsa nang abri? Ancient Hebrew kana. Mao kana siya mga higala nga imong gi-forward nako sa imong nga message nga Yahweh do na pay Yehoshua. Akong gichat sa imo nga to whom we believe, the translators, pagan translators, or general revelator, nga mao iyang nadungog dito sa langit ang mga tingog nga nag-ingon, hallelujah. Wala gyud mabati ni Juan Revelador ang hallelujah, ang hallelujah nga Jehovah, ang hallelujah
nga Yehosua matod mo. Unsay nabati niya? Hallelujah. Short word of Yahuwah. Ingon niya na. Usa ka kamaalam nga pagkatao ug ang katapusan nimo nga pangutana. What day is a Sabbath? What is your Sabbath day? Unsa gani ang akong tubag diha nimo? I know you are a researcher. Find the creation calendar. Kung imo nang makita ng creation calendar, makaibalo ka unsang adlaw ang igpapahulay. Ingon niya na, adunay daghan nga mga tao nga kuno naa na bautismuhan, gikaanak pag-usab, kay gusto nga unsa makakita sa ginharian sa aluwa. Kumusta? Inyo bang nakita ang ginharian? Ha? Mangutana ko sa matag usa karon nga gikanak pag-usap nga na born again. Nakita na ba ninyo ang mga ginharian? Muna usa ka pangutana. Kay gingon man dia, except a man be born again, he cannot see the kingdom of Allah. Kanusa? Ato bang nakita sa diha nga gikaanak na ta? Na born again na ta? Unsay forma sa mga ginharian? Basi mga tarungan mo nga unya naman na makita ug mga luwas ta. Mao ba? Ato ko nang basahon. Andamang inyong mga cellphone, inyong mga papel o mga ballpen. Kung tinuod ba nga unya na kung makaadto na taglangit nga tuwa dito ang ginharian, muna usa ka balantayanan. Mao bitaw hinungdan nga aton dungagan ang ato nga pagtuon. Kaya ang anaa sa una sa mga tao, pulos lang literal. Di ba? Pulos lang literal ang anaa sa una sa mga tao nga pagtuon. Nagingon ang Juan 4 nga ang nagasimba diha sa espiritu. Atong klaron aron nga masayot ka ang alwa espiritu o ang mga magsisimba kaniya magasimba kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Unsa gani? Magasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Kano sa day makita ang kanang maong ginharian? Ang makita sa ato nga mata, daghan kay tagtun-anan ana nga verse kanang Juan 3:16
Ato na lang ibasahon kay mo man ni siyang atong kitiks. Niya. 3 versikulo 3. Og siya mitubag kaniya. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo. Gawas ko ng tao igaanak pag-usab. Dili siya makakita sa ginharian sa aluha. Unsa gani? Gawas kun dili siya igaanak pag-usab. Sa ato pa ang hubad sa uban nga mga teologyan mao kanang bautismo. Katong wala pa na bautismo pag-usap, di dyan na makakita. Kay mo may gisulti ni Rabayo siya. Busa pa bautismo mo pag-usap. Aron ka matawag nga gianak. Apan dinhi wala magmensyon kung asa ka ianak. Kaya ang nahibaluan sa ulo sa tao kanang bautismo dias tubig. Maura gid na. Dili ba klaro gid na sa mga theologians nga ang bautismo kanarang tubig nga dito ka bautismoan pag-usap. Aron ka makakita niya ng ginharian. Nan mangutana ko ron sa nabautismuhan pag-usap. Inyo na bang nakita ang mga ginharian? Mga tarungan ta? Nga unya nagmaluwas? Mo'y atong pagkakita niya ng maong ginharian sa aluwa? Niya. Atong susihon kung unsa ni nga ginharian sa aluwa. Nga makita sa mga mata. Marcos, akong tukayo. Marcos 1 versikulo 15. Niya. Og nag-ingon ang panahon aniya na gayon. Unsa gani? Ang panahon aniya na gayon. Padayon nun. Og ang ginharian sa aluwa. Tanan nilusot na. The kingdom of aluwa. Motong sa Juan 3:3. Ha? Aniya na gayon. Kanusa? Unya nagmalangit? Aniya na gayon. Klaro gyud na kapag kasulti. Kinsay nagsulti? Si Rabbi Yausya. Kay mao kana ang pagsugod sa iyang pagpangalagad sa mga katawan. Pila yang edad? Maayo kay ng uban. Labi na mudalan niya ng 2,300 ka mga adlaw, maayo kay na siya ma-explicar. Ambot o baka mga limot ng uban diha. Pila ang edad nga nagsugod pagpangalagad ang ato nga manluluwas. Og mao kini siya ang pagsugod niya pagsulti sa mga katawhan. Pangutana mo sa inyong mga nag-Bible study, sa uban ninyong mga ministro, aron mo mahibalo. Pila ka tuig di ay siya nga nagsugod og pagpangalagad sa mga katawhan. Ihatag na ko na ninyo, isip maoy, assignment
Kay basig nangalimot ng uban usab nga nag-Bible study ninyo. Pila ka tuig. Unsang idara siya nagsugod. Niya. Nagingon si Rabbi Yosya. Ang panahon aniya na gayon. O ang ginharian sa alua haduol na. Ang ginharian sa alua haduol na. Layo pa. Basig maingon na sabta nga katapusan sa kapanahunan. Kay kalabanan ra baron ang mga wali puro sinadlok. Sandilo is coming soon. Hapit na ang panahon. Di mo na. Hadul na. Ang unsa ginharian. Atong basahon sa English, unsa nang hadul na? Neya. Ang ginharian sa alua, unsa gani? Hadul na. Muna hubad sa Cebuano gikan sa English. Kay ang Cebuano gikan sa English gi-translate ngadto sa Cebuano. Okay. Giyon sa pagsulti sa English. Marcos 1:15. And seeing the time is fulfilled. Sa ato pa fulfilled natapos na. Di ba? Fulfilled good. Sunod, and the kingdom of Alua is at hand. Hubad, hadul na. Samtang sa English, is at hand. Nya, klaro na to ni. Anaa sa imong kamot. Apan ang hubad, haduol na. Din may insakto na. Is at hand, og sa hubad haduol na. Ang kinabuhi ni Rabbi Yosya sa iya nga pagministeryo dinis kalibutan. Si Juan mo'y unang nagmensahe nga adunay musunod kanako og magabautismo. Unsa iyang ibautismo? Mao ang Espiritu. Ug sa ubang bahin usab ang igabautismo mao ang kalaya. Ug mausab kini nga ang ginharian haduol na. Is at hand. Nganong ningon nga haduol na. Og sa English, fulfill. Sa ito pa past tense, fulfill. Natuman na. Kaya ang ginharian ato na rong maukay. Kaya ang maong ginharian mao ang gisulti ni Juan nga ang musunod kanako magabautismo sa Espiritu.
nga dili ako tako sa pagbadbad sa iyang sapin. Ang iyang gitudlo mao si Rabbi Yaosya. Mao hinungdan nga nagsulti si Rabbi Yaosya siyang kaugalingon. Nga natuma na. The kingdom of Alua is at hand. Ato nirong balibalihon ang kaning hand nga hadul na. Dito sa Exodo, imong mabasa dito. Ang mabasa nimo dito, what is in your hand? Unsa ang ana sa imong kamot? Anaa ba sa imong kamot ang scripture? Nga mao kana ang ginharian? Unsa man kanang ana sa imong kamot karon? Basig mga baraha kana sa imong kamot. Basig mga hiniktan ug uban pa diha. Nining adlaw nga igpapahulay aniya sa atong mga kamot ang maong unsa sa atong atubangan aniya kanato ang maong scripture. Basig mga pikan kanang ana sa imong kamot karon nga imong mabasa dili matuod nga ngalan nga mao ang Lord o God, mao ang Jesus, og mao kana ang giingon ni Rabbi Yaosya nga sa English, the time is fulfilled. Ang panahon natuma na. Kinsa ang iyang kaugalingon? The kingdom is at hand. The kingdom of Alua. Nagpasabot sa iya nga kaugalingon kana. Nga kana nga kingdom nga Alua. Mao ang langit. Kung anaa kanato, ania kanato siya uwang. Si Rabbi Yaosya. Imong nakita, siya pinaagi sa imong pagtuo. Sulod diha sa imong kasing-kasing. Kay ang makakita di ay, unsa ganitong giingon sa verse John 3:3, nga gawas ko ng tao dili ikaanak pag-usab dili siya makakita. Unsa ka nang makakita? Nagpasabot di ay sa mata. Mata sa imong kasing-kasing nga maoy makakita niya nang ginharian kanang scriptures. Mao kana siya ang makitaan sa imong kasing-kasing. Unang Pedro ay Episo 1:18. Nagasulti kanato nga ang makakita di ay mao kanang mata sa imong kasing-kasing nga pinaagi sa pagtuon diya sa imong scriptures. Apan kung ang imong natun-an mao kanang pagan translator sa Biblia, wa gyud ka makakita diha. Og wala ka magikaanak pag-usab kung ang imong gikuptan mao ang kanang pulo nga Bible. Unsa gani ang
synonyms niya na o kon acronym ang Bible, blinded information kay mga pigan kanang nasulat na adya. Wala gyud ka makakita bisan pagkapila ka ianak-anak diha. Kon ang imong gigunitan mga translation nga ngalan dili transliteration. Pero kung moadto mo Google, ang Google sa ba musulti nga ang Yehosua mao ang transliteration. O bagod na ang transliteration ang nga nabati ni Juan Revelador, man, hallelujah. Mao kana siya mga higala. Nga ato gyud pantayan pag-ayo. Arong ta maanak pag-usa. Arong ta makakita sa matuod nga ginharian. Kay kundili ta ngalan lang kunuhay nga na born again, pero ang tinuod wala ma-born again. Kay Lord God lang gihapon ang imong mata sa kasing-kasing, wala makakita sa matuod nga pagkaanak. Niya unsay gisulti sa Episo? Episo uno versikulo 18. Isulat aron ta mahibalo unsa nga mata ang makakita ni anang maong ginharian o kinsa siya nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing. Kinsa di ay ang makakita sa John 3:3? Mata ka na sa imong kasing-kasing nga makakita sa ginharian. Nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo, kung unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diha sa mga balaan. Nindot kayo na? Atong pamalandungon nilapas na ang atong oras. Ato gyud pamalandungon pag-ayo. Kadtong nabautismuhan pag-usa o kadtong wala pa mabautismuhin. Kaya ang giingon ra ba diha nga kinahanglan iga-anak pag-usa. Kumusta man ang atong mga ministro? Ang atong mga magtutudlo diya sa Biblia, pangutan ako no gikaanak ba sila pag-usap? Nagpabautismo ba sila pag-usap? Kay kun wala gani, naparihas kita wala di kita kakita niya ng ginharianan. The kingdom of heaven is at hand. Kaganina, the kingdom of Aluwa.
Imo mabasa diha sa Mateo 4 versikulo 17 nga the kingdom of heaven na sab. Di na ang imong nabasa kaganina, the kingdom of Alua. Apan diya sa Mateo 4:17. Imong makita nga kingdom na sab of heaven. Kay ang maong langit atong klarohon. Sabi ni saya, atong basahon. Mateo 4 versikulo 17. Niya, sukad niya itong hikayon. Siya misugod sa pagwali nga nagingon, pagginulsol kamo, kay ang ginharian sa langit hadool na. Ginharian na sa langit. Kaganina, kingdom of Alua, apan karon langit na sab. Ingon niyan nga kon kita gikaanak na pag-usab, atong makita unsa kana nga ginharian, unsa kana nga langit. Nga atong gihandom naa sa maong awit, no? Langit maoy pangandoy na sa mga kanta. Ning kasing-kasing po. Higala og son. Hinaot pa nini nga takna sa kabuntagon. Gikaanak na unta pag-usab kita. Dili ngadto sa tubig. Nga kun ikaw na bautismuhan pag-usab, wala ka gikaanak diha sa ngalan. Ang gikaanak diha sa ngalan, magasampit na ikaw sa ngalan ni Yahweh. Karong adlaw, kung nagsampit ka diha sa iyang ngalan, gikaanak ko ikaw. Kanusa? Karon nga igpapahulay ni ata sangpita ang iyang ngalan nga Yahweh. Yahusya kay ikaw gikaanak karong adlaw. Atong iduko ang ato nga mga ulo, pinaagi sa pagbayaw sa ato nga mga kamo. Amahang Yahweh, amahang Yahweh, amahang Yahweh. Ikaw mo ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni ako, ug ikaw usab amo nga aluwa nini nga takna sa kabuntagan. Hinaot pa amahang Yahweh nga nining adlaw nga ipapahulay. Gikaanak na unta mi diya sa imo nga sabakan, nga magasampit sa matuod nga ngalan nga Yahweh, o kang Rabba Yahusya nga Yahusya, nga mao ang amo usab, nga manluluwas, nga mao ang ngalan sa kaluwasan, nga imong gikahatag dinhi sa silong sa langit, nga mao kini ang yuta. Amo kining ginapangayo, nga maabli ang among mga kasing-kasing, sa pagdawat niini aron kami diha gikaanak sa imong ngalan. Amo kining ginapangayo, pinaagi sa ngalan ni Ramayosya, ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. O daghang salamat sa tanan nga nagasunod karon sa ato nga pagtuon, nga makahibalo na unta ta mosangpit sa ngalan, atong dawaton ang ngalan nga Yahweh niya usya. Hallelujah.